The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, we have to examine ourselves, our respective souls. Kinahanglan nga itong susihon nga wa nagyoy mga sala nga na kalimtan. So, karon atong susihon tong kaugalingon kung napabatay mga sala. Kining maong mga sala nga atong nabuhat ning adlaw, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9, nagatugon ka nato. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. So humani mo buhata ka na, ikaw makasalmong tausab ning atong Bible study through the YouTube. Busa sa hilom, magampo tada ang pagsusis tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining line na sa higayon nga imo kami gidala dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Uban ni kami, O Diyos, pinagi sa paggahom o tudlo ka na mo sa Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Salamat ni nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ining tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan ato mga higala. Kumusta? Ato mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome ka din yung tanan nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og overcomer. Og we already define what does it mean. Unsay but pasabot sa to overcome. Well, ang to overcome, ang pagbuntog, pagdaog, paglupig, pagpildi o pagparot. So in short, mananaog, madinaogon. Kana mo'y opposite sa loser, pildi o pildiro. So mao kana ang atong title, overcomer, kay ang Dios buot nga kita mahimong overcomer, mahimong mga winners, ingon nga mga anak niya. Kay mo man kana ang iyag yung kabubuton nga buot siya nga kita magmadinaogon sa atong Kristohanong pagkinabuhi o ato gayud nga makabot ang atong common goal natong mga Kristohanon, which is spiritual maturity. O mao nga kining ikaduhang hugna sa plano sa Dios, believer in time mamang kita, gimanduan kita sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlawng paagi. Og mo nang nagsigi kitag tuon niini kay daghan pang mga punto sa doktrina, mga categories of doctrine nga atong pagtukion that we will touch. So bahin kini karon atong gitutukan niadtong atong ibiyaan nga paghisgot kagahapon bahin sa the faith rest life. Kay kini
usaman kini ka mga kaayuhan nga gihatag sa Dios kanato, ingon nga mga anak niya nga ato kining masinati o ato makabot kining faith rest life, kining pagtuo nga nagdala og kanang kapahulayan, faith rest life. So kini matang sa pagkinabuhi nga naay kalinaw, kahayahay, kapiskay, kalipay, mo kana ang atong masinati sa diha nga makakabot kita niya na. O di ta makakabot niya na kung dili kita padayon sa atong spiritual momentum adlaw-adlaw nga tuon sa pulong sa Dios. So ato ipadayon kato atong gibiyaan nga bahin sa pagtuo nga nagdala og pahulay. Sa in English, the faith rest life. Una sa tanan, atong gihisgutan kagahapon nga dunay tulo ka paagi, 3 ways niining pagtuo nga nagdala og pahulay. Kining mga paagiha nagalangkob sa usa ka epektibong pagbansay ang kinahanglang pagasundon sa gayon nga na mga panahon nga ayuhon ta og hasol og na mga kakulian nga di na ganit na makahunahon tino o tulid. Ang kahipugwat o kapitos sagad makapasaka sa imong pagbati nga mubatok sa sud sa imong kalag. Na makaguba baya ka na sa atong pagtutok o concentration o kasamtangang makapana sa doktrina nga imo nang nakatunan. Unya, ang inang-ang, ang ba? Ang inang-ang nga mga paggamit ni ini mahinungdanon pagayo. Apan kining mao nga paagi, mas mapuslanon kung ang kahimtangan dili kayo mapiiton. Dili kayo kanang pressured. Now, sanglit kining maong paagi sa hinanay o sa pagkaligon, muda kanimo ngadto sa lawak tipiganan sa imong kalag, nga di na ang mga doktrina na tigom. Kaya na pundo. Ang unang lakang ini, okay? The first step. Angkon ug usa ka saad, claim a promise. Aron mo kini ang mupalig-on sa imong kalag. It will strengthen your soul. Pag hinumdom ug usa ka saad diha sa pulong sa Dios, try to recall. Palandunga ug unsay ipasabot sa mong saad. Sabtag yun una. Amguhi nga pinasikan sa Dios tong panghanauna. Kanang imong sitwasyon, imong kahimtang, dili usa ka sitwasyon nga wanay paglaom. Do not think that it is hopeless. Ang Dios gihapon mao ay nagagunit niya na og sa kanunay anaa ka sa iyang gamhanan ug mahigugmaong mga kamot. Kining naasoy nga katinuoran, mupakalma sa imong mga kakulba o mutabang kanimo paggamit nimo sa doktrina nga imo nang naibawan. Na mo nang una nga lakang. Ikaduhang lakang, gamita ang saad pinasikat sa gitawag og doctrinal rational. Ang gitawag og rational usa ka nailalom nga pangatarungan, pagmatarong o katinawan. Kay abigod nimo, ang matag saad, every promise diha sa Biblia, gipaluyuhan ka na og pagtulunan o
ingnon ta sumpay-sumpay nga mga doktrina. Ang paggamit og usa ka pagtulun-an sa Biblia, usa ka na ka inantigo nga paagi nga mo resulta ngadto sa usa ka konklusyon nga biblical conclusion. Ang saad nga imong gigamit didto sa unang lakang, sa first step, sa pagbansay sa pagtuo nga nagdalag pahulay, mao ang ingnon ta kapsul nga kalangkuban sa daghang may kalabutang mga kamaturan. Hinumdumi kadtong kaubanan og sinumpay-sumpay mga doktrina. Hinumdumi gina. Kanang imong pagtuo nga nagdalag pahulay, faith rest life, mas musamot pagka-epektibo sa diha nga mukapyot kini ngadto sa mas dako bagyong bato, sa dihang kini mo sapid ngadto sa mas baga nga lubid, sa dihang nagaangkon kini sa tibuok nga dinugtong-dugtong nga mga sukaranang doktrina sa Biblia. Now, tingali, mugamit ka sa pagtulon ang gitawag sa ining logistical grace. Nga diin, nagapakita kini sa pagkamatinumanon sa Dios sa iyang pagsangkap kanimo sa imong mga gikinahanglan. O tingali mo gamit ka sa pagtulunan bahin sa plano sa Dios. Nga diin, nagapatinaw kini nimo sa imong dapit sa katuyuang dayon. Okay? Nga giandam sa Dios kanimo ug ang imong pag-ila sa mga kasangkapan o kaayuhan nga iyang gihatag kanimo aron sa ingon niya na imong matuman ug makabot ang imong espirituhanong dadangatan dinhi sa kalibutan. O tingali, mugamit ka sa gitawag sa English og essence of God rational. Okay? Nahinumdum ka ba niya itong essence of God rational? Kini pagtulunan bahin sa kinaiya sa Dios nga nagagarantiya sa iyang mga saad. Now, adunay daghang mga doctrinal rational. Of course, daghan. Kung di na ito ni makatunan, kung dili kita mo padayon sa pagtuon sa pulo sa Dios. Now, ang matag saad, pinasikan kini sa usa o daghan pang mga rationals. Nga diin mo sangpot kini silang tanan ngadto sa malig-on o piho nga mga salangputanan. Mao kanay ikaduha nga lakang, the second step. Adto ta si ikatulo nga lakang. Kabuta ang doctrinal nga mga konklusyon. Reach a doctrinal conclusion. Ang mga doctrinal rationals mo resulta kini doktrinal nga mga konklusyon. Usas mga nabantog nga konklusyon atong makita diha sa mga taga-Roma 8:31. Karon kani ang giingon diha. Karon unsa may atong ikasulti may tungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? If God is for us, who can be against us? Romans 8:31. Now, sa imo ng pagpadayon, sa pagpahimos dining pagtuo nga nagdalag pahulay, mudangat karaba sa usa ka dapit, di nagatuo ka na gyud ni ining konklusyon. Kaysa pagbalik-balik lang niya na nga sinag-o. Imo tingaling dawaton ka na kanunay, ingon nga tinuod. Apan ang pagtuo nga nagdalag pahulay, mudag yun nga buhi niya ng konklusyon doktrinal. Aron sa ingon niya na, maangko nimo ang kaisog, pahulay, o kahayahay gumikan sa iyang pagkatinuod. Now,
humani mo gamita ni kining tuto ka mga ang sa pagtuo nga nagdalag pahulay. Ligo na karon ng imong una. Naibaw ka naghain ka mo barog. Karon makahimo ka na sa pagbalik, pagpunting sa imong pagtagad, ngadto sa suliran nga imong giatubang. Ug imo na karong makita giunsa sa imong gamayng suliran pagsibo diya sa dakong hulagway sa pagkamatinumanon sa Dios. Karon makapahuway ka na sa tinuray, makapanghimudlay ka na. Murag lawom-lawom ng Binisaya pagpanghimudlay o sa pagsalig kaniya nga mohatag siya og mga solusyon samtang magapadayon ka sa imong pagkinabuhi. Ang pagtuo nga nagdala og pahulay mulungtad lang tingali og mga katuan kagutling o musobra pa kana magagad sa daghang mga hinungdan. O tingali mo balik ka sa pag-atubang sa imo ng giagiang kasinatian, sugod sa sinugdanan sa dihang anay kakuyaw, nga mo balik sa pagtuyhakaw, sa kaulahian. Kaulahian nining tanan, kining pagtuo nga nagdalag pahulay, mamahimong magpadayon nga paagis pagkinabuhi, sanglit ang pagtuo nga nagdalag pahulay, usaman ka paagi sa pagsulbad og suliran nga mao'y buhing pagmatuod sa katinuoran sa pulong sa Dios diha sa kasinatian sa imong kinabuhi. Now, karon ang punto ang dadon ni masaligi ang Dios. Usas mga kinalisdan nga hagit sa kinabuhing Kristohanon mao ang pagsalig sa Dios sa pagpalingkawas sa atong kaugalingon sa way pagsalot sa unsa mang tawhanon nga mga solusyon. Huwag kini magpasabot nga molingkod ka na lang o urong o ka imo na lang blangkuhon ang imong una o musungay kag papas sa manang tinuod. Ang hingpit nga pagsalig, the true faith or trust, nagkahulugan nga imong gamiton ang imong panghuna-huna sa pagsalig sa Diyos sa way hunong. Exodo 14:13 nagingon, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo. Ano ay sekreto? Iyang hatagan og kusog kadtong gipangkapoy kadtong mga maluya. Now, ang balaang kasulatan nungka nga nagsulti nga ang Dios mo tabang niadtong tabang silang kaugalingon. Ang Dios mo tabang niadtong way mahimo silang kaugalingon. Mao na labing tinuod. Hatagan niya gahom ang huyang ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Naan man sa Isaias 40:29. Isaias. Tingali sa kanunay gisulayan mo sa pagsulbad ang kaugalingon mong mga suliran ug kanunay sa kang pakyas. Nang hubag na gud siguro ang imong sa pagsinati mo niya na. Ang angay gud unta nimong buhaton mao ang pag-ila sa pagkawa gyud nimo'y mahimo sa hingpit o sa pagsugod mo unta sa pagsalig kaniya. Exodo 14:14 yun, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Tuod, unsaon mo man gyud sa pagsalig sa Dios. Mangutan ako nimo. Well, una, ilha dinhi nga ang pulong salig nagkahulugan usab og paglaom o pagtuo. See? Mga synonym ra sila. Doon ay pipila ka mga pulong Hebrewanon
bahin sa pagtuo. Ako kang hatagan niining mga pulong pananglitan sa pulong nga aman. Aman gihubad og mituo diya sa Henesis 15:6. Kini una sa tanan gigamit bahin sa kaluwasan. Kini nakahulugan og paggamit sa Dios ingon nga sangga o ingon nga katukuran ang pagsandig diha kaniya. Mao na ang unang pulong, aman. Ikaduha, batak. Ang batak, B-A-T-A-C-H, batak. O kini gihubad og pagsalig nga makita diya sa Salmo 37:3-5 ug 91:2. Sa sinugdanan gigamit kini bahin sa lawas sa usa ka maglalayo ganabang wrestler nga mobundak sa kaway nga maglalayog. Gikan ining gikanang pulong nakahulugan kini og pagpunit sa imong mga kalisod o ilamba ka ng tanan ngadto sa Dios. Mo kini ang sinugdanang pulong alang sa pagtuo nga nagdalag pahulay. Ikatulong pulong, kasa. C-H-A-S-A-H. Kasa. O kini, anaa sa Salmos 57, versikulo 1. Sa sinugdan, kini nakahulugan og ang pag-ikyas isip usa ka kuniho og magpangita og kasilungan ngadto sa gawang sa usa ka dakong bato. Sublion ko sa paingon nga kining punga nagahisgot og pagtuo. Ang salmista migamit sa kaamgid nining pagtago sa gawang sa dakong bato nga si Ginoo Hesukristo. Diin wa gyoy bisag kinsa ang makatandog kanimo. Sunod nga pulong, yakal. Y-A-C-H-A-L. Yakal. O kini makita nato diha sa Job, Kapitulo 3, versikulo 15. Ingon man ana sa Lamentasyon 3:21 ug 24. Nga nagkahulugan o pagsalig samtang gibati ang tumang kasakit. Bisan og anaa ka sa labihang pagka makaluluoy o nag-ago kas pagantos. Wa ka kawad-in yan ang pagsalig nga makalingkawas ka ra gikan sa mong kahimtang. Ug mao nga nakahulugan ka na og pagsalig ubos sa pagpiit. Kasabot ka? Okay. Sunod nga pulong, kava. Q-A-V-A-H. Ang kava, nakahulugan, ang labing kusog nga pulong bahin sa pagtuo. Nga gihubad o paghulat o pagsalig nga makita ta diya sa Isayas 40:31. Og kining punga sa sinugdanan gigamit alang sa paghimo og pisi nga diin tuhog-tuhogon ang usa ka luyat ug dali ra mabugto nga tanod o lanot ngadto na sa pagkahimo niining usa ka lig-on pag-ayo nga pisi o lubid nga di na gyud mabugto. Busa tingali sama ka sa usa ka luyat ug jutay lang nga tanod apan sa diyang magpadayon ka sa pagsalig sa Dios bisan taliwa sa mga kalisdanan. Bisan sa kawa mo na'y paglaom sa imong kahimtang, mapulihan mo na ka ng pagkaluyat mo ngadto sa kalig-on diha sa Dios. Ang Isayas 40:31 nag-ingon, ang pagkadtong musalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupan sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ang resulta sa paglahutay sa paggamit
sa paagis pagtuo nga nagdagpahuway. Bisan pa sa makabungog nga mga kalisdanan, mao ang pagbaylo sa tawhanong kusog ngadto sa Dios nung kusog. Sa laing pagasulti, sa dihang moingon ka o Ginoo ko, wa ako'y mahimo niini. Mutubag yun kanunay ang Ginoo sa pag-ingon og apan ako makahimo. Hatagan takas gahom sa pagsugakod sa imong suliran. Sangkapan ta ka sa matagi kinahanglan mong paagi aron ka makaatubang niya ng katalagman sa imong kinabuhi. Papulihi ka ng luyat mong tawhanong kusog ngadto sa gahom ug matuod nga kalig-on sa Dios. Ug ang resulta, mulupad ka. Oo, mulupad ka nga may mga pako daw agila. Ayaw na pag masulubon. Pasulpot ngadto sa ibabaw niya ng mga suliran mo. Dugang pag yun niya na, ikaw mudagan o dili kapuyan. Himatik di dinhi nga ang pagpuli og kusog wa og dili mahimos mga maglulumba sa dagan. Unsa may maglulumba sa dagan? Siya mao ang nagatuos mga saad sa Dios sa kadiyot lang nga higayon, ilabi nagkalisod siya. Apan sa diyang mawa ang suliran, mawa usab ang iyang pagtuo. Sa laing bahin, ang Dios nun nga kusog, gidisenyo alang sa maglulumbas dagan, kinsa mo dagan og halayong distansya, ug kinsa nagagamit sa gahom sa Dios nga malahutayon. Di man nga ang gahom sa Dios dili mag-awp-awp, it does not fluctuate. Makanunayon o mapadinayonon kini siya. Ug wa siya pagsandig sa agos, ingon man kahunas sa tawhanong gahom. Ang Diyos nung gahom diyan sa imong kinabuhi nasandig lamang sa pagsalig sa pulong sa Diyos sa panahon sa kalisdanan, ingon man sa panahon sa kauswagan. Nakabay pagkadaling makurat o pagkakulba sa kalit o ka malahutayon ka sa pagsibog sa unahan paingon sa espirituanong paghamtong ginamit ang mga dili kasagarang kasangkapan sa Dios. You see, ang gahom sa Dios nga Espiritu Santo nagahiusa sa pulong sa Dios sa atong pagtuman sa Kristohanong paagis pagkinabuhi. Naanas mga taga-Roma 8:16, Hebrehanon 4:12. Naisip magtutudlo sa pulong. Ang Espiritu Santo sakop sa balaang Trinidad. Okay? Kinsa mo ay magpadayag sa doktrina sa Biblia. Ang pagpuno sa Espiritu Santo ug ang pagtigom sa doktrina sa Biblia diya sa kalag mo ay nagahimong mapuslanon sa gahom sa Dios diha sa kinabuhi sa magtotoo. Ang paagi sa pagtuo nga nagdalag pahulay, faith rest life, mo ay tukmang paagi sa paggamit niya ng naasoy nga gahom. Ug sa diha nga ang magtutuo mo angko na ni ining way kinutuban nga gahom alang sa matag panginahanglan niya siyang kinabuhi, siya mahimo ng Kristohanon nga anaa sa kahayahay. Kay siya overcomer na, winner believer na. Ug mao nga siya mulakaw og di maluya. Tinuod nga ang matag magtutuo mubati usahay og pagkaluya. Tinuod man na. Abuton kitang tanan sa pagkaway kadasig. Moabot man gina. Kitang tanan musalibay sa tuwalya. Manigingon sa in English. Matag karon ko niya ug mo urong ba mo surrender. Ang paglakaw nagahulagway sa magtutuo nga way pagkigambitay sa Dios.
ana ay pagkikambitay. Let me rephrase that. Ang paglakaw nagahulagway sa magtotoo nga may pakigambitay sa Dios. He has that fellowship with God. Galacia 5:16, Efeso 5:18. Ang magtotoo nga dili bation og kaluya, wa na magpasabot nga siya hingpit. No, it doesn't mean that he is perfect. Hinunua, nagpahimo siya sa dugay-dugayng panahon sa pakigambitay sa Dios. Fellowship. Perpetual fellowship with God. Ang nasoing magtotoo, nasayod, ug nagaangkon og mga saad sama pananglit sa Salmo 55:22. Unsay gisulti diha? Itugyan kang Yahweh ang imong mga kabalaka ug lig-unon kaniya. Dili gayud siya mutugot nga mabuntog ang mga matarong. Now, classified ka mang matarong, of course, ikaw nga magtotoo na. Dili ka matarong sa mong kaugalingon, kundi pag matarong ka na sa Dios, iyan ang pagkamatarong. Sabtag na. So, paghulat, wait, ug may bintaha gyud ang paghuwat. Ang Isaias 40 nagatudlo nga may bintaha ang paghuwat sa Dios, ang pagsigi og salig kaniya. Siya ra gyud ang angayang saligan sa kanunay, uban sa pagkasiguro nga masulbad ang tanan natong mga suliran. Siya nga maoy mihanay sa mga kasulbaran sa tanang mga gumunhap sa kinabuhi, may gahom sa pagsulbad kanila. Kaya alang sa Diyos, why dili mahimo? Lucas 1:37. Ang tao, madani sa tingusbawan siyang siyensya, sa iyang bag-ong mga paagi sa teknolohiya, sa iyang pagsiksik bahin sa gawas sa kawanangan. Apanon sa man ang kalampusan sa tao kung itandis binuhatan ni Ginoong Jesucristo? Gipahimutang ni Kristo ang dili maihap nga kabituunan o magilakong kawanangan. Salmo 8:3, Kolosas 1:16-17. Wa ka ba magtuo nga atimanon niya ang ibong suliran? Gumikan sa iyang pagkasiya ug sa unsay iyang mahimo, kinahanglan kag kalinaw, gahom ug kaligon bisag anaa ka sa labing makahahadlok nga mga kahimtang. Kinahanglang anaa ka kanunay niya ng pagtuo nga matinud-anon, matagutlo nga pagsalig sa gahom sa Dios nga mo'y muatiman sa imong mga katalagman. Ang usa ka magtutuo nagasalig sa mga saad sa Dios bisag unsa pay mahitabo. Bisan pangadtos gituhuan ni Job, sa dihang miingon siya, nawad-an na akong paglaom busa musugot ako bisag patyos sa Dios. Apan ipahayag ko kayod ang akong katarungan ngadto kaniya. Naman na sa Job 13:15. Mao kanay paghuwat sa Dios. That is how you wait for the Lord. Mao kanay gitawag og matagutlo nga pagpahulay, moment by moment rest. Mao kanay kahugpungan sa paagi sa pagtuo nga nagdala og pahulay. Tinuod nga sayon ra ang pagsalig sa mga saad sa Dios kung paborable ang mga kahimtangan, favorable. Apan kung ang imong sitwasyon murag mo misdom ug daway paglaom, di ba maura gyapon Ginoo ang kauban nimo diha sa kangitngit? Di ka ba makakita tadlas sa kadulom ug makita mo siya pinaagi siyang pulong diha sa doktrina sa Biblia nga natigom na diha sa imong kalag? Kung ang Dios
si Ginoong Jesucristo mibuhat sa labihan kahalapad nga universo ug wa gyud kawad ibisag usa ka lugas nga atom kun nasayod siya nga mahog ang usa ka goryon, wa ka ba magtuo nga masulbad niya ang imong mga suliran? Ano na siya saad o doktrina alang sa matag kalisdanan, ingon man alang sa matag kalampusan. Si Ginoong Jesucristo mao gihapon kagahapon karon og sa walay katapusan. Sa walay katapusan, Hebreanon 13:8 na diha. Di na gayud siya mosab. He will never change. He is immutable. Magpadayon siya sa paghuwat kanimo, kanus ang kamusalig kaniya, aron iya kang panalanginan. Kasabot ka? Isaias 30:18 nagaingon. Busa naghulat ang Ginoo nga ikapakita niya ang iyang kaluoy nganha kaninyo ug kalipay niya ang pagkaluoy kaninyo. Kaya ang Ginoo Dios sa hustisya bulahan ang musalig kaniya. Now, ang paghulat sa Ginoo mo'y labing dako nga ekonomiya sa higayon. Sigiha ang pagsalig sa pulong sa Dios. Bisag unsa mitabo, bisag unsa pay mga kalisdanan, bisag unsang makalilisang nga mga kaimtang. Hebreanon 11:6 nagaingon, way makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga dunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Now, pamati ini, paminaw. Pamati kamo o katawhan sa Israel, karong adlaw muasdang kamo sa inyong mga kaaway. Ayaw kamo kabalaka o kahadlok kanila. Kayang nag-uban kaninyo maong Ginoo nga inyong Dios, ug siya mao'y makig-away alang kaninyo, ug maghatag kaninyo sa kadaugan. Now, diya Deuteronomio 31:6 nagaingon, pagmalig-on kamo ug maisugon. Ayaw ninyo sila kadluki, kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, dili kamo niya pakyason o biyaan. Salmo 16:8 ang Ginoo gisunod nako kanunay ug wala ako'y gikadlukan kay ania man siya sa akong duol. Kini mga saad ni sa Dios kini atong gipangbasa. Salmo 27:14 salig sa Ginoo, lig-una ang imong kaugalingon ug ayaw kabalaka, salig lamang sa Ginoo. Salmo 37:23-24 tultulan sa Ginoo ang tao sa iyang pagalaktan ug lig-uno niya siya nga nagpahimuot kaniya. Kung mapukan siya, makatindog siya dayon, kay bangunon man siya sa Ginoo. Salmo 56:3 nagaingon, O Dios nga labing gamhanan, kung abuton ako kahadlok, mosalig ako kanimo. Proverbio 2:8 bantayan niya ang mga makiangayon ug kadtong nagmatinumanon kaniya. Isaias 26:3 hatagan mo o Ginoo ug hingpit nga kalinaw kadtong kanunay nga naglaom kanimo ug misalig kanimo. Isaias 41:10 ayaw kadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios.
ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Lamentaciones 3:22-23. Dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo, ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw, pagkamatinumanon gayud niya. Ug diha usab sa Mateo 21:22, kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. 1 Corinto 10:13. Ang tanang tentasyon nga agian ninyo na agian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayon sa iyang mga saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Nanas 1 Corinto 10:13. Diha usab sa Efeso 3:20. Daygon ta ang Dios kansang gahom aniya kanato ug mao'y makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o una-unaon. Filipos 4:13. Kay may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Filipos 4:16. Ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan diha ni Kristo Jesus. O ang 2 Timoteo 1:7 nagaingon, kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Dinhi mauman kining atong pagtuon niining atong topic nga overcomer. Mao na nga ang mga punto nga atong gidani mo, mao katong mga saad sa Dios nga kinahanglan atong angkonon that we have to claim. Mao ni nga hagit kini kanato nga mga anak sa Dios. Nga unta kita magmalig-on sa atong pagsalig, paglaom ug pagtuo diha sa pulong sa Dios. Kaysa akong ginaingon kanimo nga dili mabuwag ang buhi nga pulong, the living word nga si Ginoong Kristo gikan sa written word nga maong pulong sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. So dinhi ta mohuman og magapadayon kita ugma sa lain na usab nga topic o gidapit ka, ayaw si piyata ang sumpay. Kaya kinatong Bible study, adlaw-adlaw, sumpay-sumpay man kini. Series. Busa kung buot ikaw nga makakaton pagdugang mga kamatuoran, padayon, giawhag ka lang o gidapit. Giagda ka alang sa atong kabulahanan ingon nga mga anak sa Dios nga kita unta. Mahimo gayod nga overcomer, mahimo nga mga winner, niining dapit diin dumala kini sa kaaway sa Dios nga si Satanas. Nga unta kita magmadinaugon kanunay sa pakigbisog, pakigharong sa atong mga espirituhanong mga kaaway. Busa kini lamang ang pagi nga tagana sa Dios, andam kini sa Dios kaniadtong wa pag yung tanan. Iya na kining giandam alang kanatong mga magtotoo. Anaara kanatong mopahimos bigitan niya na o dili. Basta kay buot sa Dios kita magkinabuhi nga hayahay, haruhay, na ikapiskay,
matarong, talahoron, o makapahimuot kaniya. Busa, mao kini ang atong thrust ni atong ministry nga atong gipahimuslan kay kining tanan grasya man gikan sa Dios. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa pagkikabitay sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa Espiritu Santo nga nagatudlo kanamo nining maong mga kamatuoran. Naon nga kini masilsil gayud sa among limpatakan, among kalag, nga aron mao kini nga among magamit sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios nining Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini maong ministry o Dios. In a mighty way o sumala sa imong kabubuton. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.